Midangop sa Cebu Provincial Police Office kaganiha si Kanhi Pinamungahan Mayor Geraldine Yapha. Gusto niyang ipablotter ang suwat nga nakuha siyang driver nga gipatabanan ug duha ka mga bala. Ani ang report. Gihulagway ni Rex Zamora upat ka tuig na nga driver kung giunsa niya pagkakita sa gituuhan lang niya nga papel. Apan sa dihang gipunit na niya, diha mabantayin ni Zamora nga dunay duha ka mga bala. May gisuwat sa papel nga withdraw o die, usa ka bala alang kanimo ug usa ka bala alang sab sa imong driver. Gawas kang kanhi Mayor Geraldine Yapha, kauban sab niya nga mipuyo sa balay ang iyang amahan nga Vice Mayor sa Toledo City. Apan bisan pa niini, nagtuo si Yapha nga siya ang gitumong sa pagpanghulga. Matod ni Yapha, wala siya gikaaway sulod sa 20 ka tuig niyang pangalagad sa kagamhanan. The withdrawal issue is not new to me. Kaya it has been happening for the past months. Dugay na nga maski kinsa na lang gyud ang musulti nga withdraw nga kani niya. Wala man ato gud gi at timan kaayo. Samtang may giatbang siya nga kandidato sa Kongreso nga mao'y mihangyo kaniya nga isibog ang iyang kandidatura pagka kongresista. Apan iya kini nga gibalibaran. Mamahimong iyang ihatag sa kapulisan ang pangan sa politiko kung masugda na ang investigasyon. Pero may mga tao, personalities nga inyong pwedeng mapangutana unya kung tinuod ba, kung kinsa nagsig offer nako mga withdrawon. Pero whatever it is, ang ako lang, security lang yun ako. Samtang sa text message, gipahibaw ni Senior Superintendent Manuel Abrojena, Cebu Provincial Police Director, nga giawhag sa CPPO si Yapha nga ipablotter ang hitabo sa Cebu City Police Office tungod kay ang pagpanghulga na hitabo man sa dakbayan sa Subo. Midugang si Abrojena nga maka-apply usab og security escorts si Yapha apan gikinahanglan nga musubay kini sa lagda nga gilatid sa PNP ug sa COMELEC. Mipasalig hinuon ang provincial director nga bantayan nila ang kalihukan ni Yapha aron masiguro ang iyang seguridad subay sa lagda nga gilatid sa PNP. Uban ni June Solon, Nico Sireno, Balitang Bisdak.